Luya mang mataw ni mo, sir. Ano man na, sir? Luya man. Ilabay di man imong similya. Tambal si tambal lang dalas mo, sir. Sa man na, sir? Ay. Ay maodi ay. Luya. Luya oh. Muna na. Lah. Di puta. Sa paglabay ba? May? Ala! Ala! Ala, natambalan lang isa nagluya po daw. Wah, nagluya po. Yarog di mahuman na nagkaluya yung mga tao. May siya purong mana maglabay ba? Ala, ni turbo. Ay. Ingana ra teknik di ay. Bisa parag na oh. Kainom.